Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag, kanatong tanan, kumusta? Adlaw ay karong Lunes, no? Pizza Trace na good. Sa buwan sa August, tuig 2026. Sa dili pa din, no? Shout out na ko, no? Kang Sil Nagal. Salamat kayo, idol, no? Sil Nagal sa pagpaminaw, no? Sa tanan nga nagsabay-bay ating tramahan, no? Salamat kaayo. Abay no, ang suwatang pagkaroon din no, pinadaan kini sa usa ka babae nga magpatago na sa pangalan nga Dayan. Sinumat kini no, Neri Arellano, bahin kini no sa iyahang bana no nga gustong mutabang nga siya na no ay may nahimong dautan no, mga ka-followers no. Uban ko no sa pagpaminaw no sa kunako ang pasultihon nga ang sender si Dayan, Dayang. Usahay bitaw no, kita nga gustong mutabang, kita pa'y mahimong dautan. Mo na'y problema na mo ron. Pero aron yung masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit Gaya! mo ay Oy, gayog! Ay, inay! Naitaong nangita na sa gawas ay boto sa tuyo, ana, at tuwa sa to. Basig na katunag ayuda. Ayuda? Kita mahatagang katag ayuda din ninay? Di na kaabot ang ayuda din ninay. Mo nga ayaw na lang paglaom nga may ayuda. Suma, katutag 20 ang bugas. Nakaabot din sa ato. Wa, oy! Sako rin naabot. Tuwa sa to. Susuya ko sa tuyo, ana. Yes, nay. What is your toys? Ha? Sa imong tuyo ba? Oh, nasi paring unyot? Sa may tuyo di mo sa kumbana nga nangita ka man. Oh, ikaw dito asawa paring unyot? Ikaw din ni Marie? Nakaila ka na ako? Uy, kaila kayo. Ikaw to mo, babae nga, kaduha ni mong Rayna? Hala na ibaw lagi ka. Nga natural. Kaduha ka Marayna. Ikaw mo inahimong ikaduhang Rayna, kay ang nahimog yung Rayna, namatay ba ng usa? Di ba? Namatay mo itong usang Rayna? Oh, pagkamatay, ikaw mo inapuli. Unsa kayo ito namatyan sa Rayna? Namatay sa bayook. Ay, oo, kanidako man tong liog atong bayana. Mauna Marie. Ala, kaiglan mo atong Rayna di ay? Ako bitaw tong asawa. Pagkapangag sa ilong. Imo na itong asawa? Utaon, si Tikla. Oh, ikaw di ba ng tikla? Utaon. Balog? Yes, Marie. At your service. Ay, pagkabungot ba ito eh. Wala naman ko kailan ni mo balog. Uy, naupaw naman ko kagod. Labang mo tagay kagbuhukan ni Adto. Karon murag mo naabtan sa tinghuwaw. Nadaot sa kaingin, Marie. Yun ang sa ako ikaalagad ni mo nga nangita makasakong bana. Ay, giming ako sa mong bana, Marie. Uy, dugay naman gumingwa magkita. Ay, nabayo taday ka, pre? Uy, buyan. Ay, unsa ba tuyo ni mo ni Onyot, pre? Gisuro yung nako siya, Marie. Uy, kay bawo ka na, sa mong kasuod ka niya to, murag di mahubit sa pung lamang. Yati liluan, kuya. Wag ko dahil sa inyong kasuod, good. Grabe gid ay kaayo, no? Kay dili man mahubit sa pulong lamang. Dili yun, Marie. Ay, tuod. Dali, dahil suod nga rin, pre. Dali, pre. Oh, pasna ka na bisita ni mo, oy, gayang. Kay murag ng luspad man na. Basig makuyap pa na naros kagutom. Salamat, nay. Ay, pre. Kaon, pre, balog, oh. Salamat, Marie. Unsa man ni Marie? Soft drinks o juice? Juice na, oy. Mango juice na. Dili na soft drinks, juice. Ay, wala na orange na, Marie. Da pa man. Mamili pa. Oy, Dong. Nanaday ka. Day, why turko ngita na ko, day? Oh, nanay. Why ngita na ko turko, day? Ay, wa. Pero nay nangita ni mo. Dini torko. Murag badyaw ni. Ako, sito eh. Saan? Busog ka? Pre-predix. Predix ka na. Busog, Yeah, busog, there's bugono ka. a- Busog kay ko, pre, oy.
Tabang. Busog kay ko. Ikaw, pagtarong mo, unsaman mo, pakungol ka mo ninyo. Nikalit mo kung tumaka mong duha. Busog kay ko. Nga, busog kay ka? Busog. Bida. Sige. Sulti lang mo kay wabong busog ha, kay palitan mo dagan. Biliban ako ni mo, pre, oy. Ako gyud pre, kahurot gyud ang believe no. Kahurot gyud. Wa gyud na ibilin kahurot. Mayo kay kalit lang itong ano, hindi ka Murag yung magic sa. magic mo ninyo ha. Yung ko gitawag. Bida no, por bida, hurot imong believe na ko, why na bilit? Koy na ibilin. Murag tayo sabi kay balihon taning blaka kay murag karaan man. Karaan bitaw. Karaan ta. Sige. Tagay ta. Agay. Napaman lagi na si Paribalog dong. Una siya mulis ila di ay. Sir, palion niya sila. Wa naman siya ulion no sila. Ay, wa na ko no siya ulion sila lagi. Ngano lagi? O saan pag uli sila nga wa na siya asawa taon. Namatay naman ko no. Nya, sige lang siya lakaw-lakaw. Maginabuhi lagi taon. Wa po rin na siya magtrabaho. Way klarong trabaho. Mabitaw nga, naabot na siya diri taon. So ang mahitabo, asa man na siya puyo? Asa man na siya uli? Dahil marag anhin lagi siya sa to, dahil. No. Luom sa kay taon, di na to pesta nun rin. Wat siya kay staran, wat siya bay. Mga nalil na siya sa to, dahil. Unya, wa ka na siya problema. Basta mo problema ta na niya ha? Di lagi dahil. Anhin na siya sa to, kay luoy taon kay. Dawatol na to. Sige, ako agad ako nimo. Basta imong pagbuot ha? Ug unsa gani, ikaw ra gyud makapapahawa ana. Ako rin bahala na. Kidsa ba dagdaas inyo gayang ibon nag-uyuan? Hala, dili ng patring, uy. Kumpare na sa kumbana si Balog. Wala man ko na siya asawa tao, namatay na, siya na lang usa. Mo na nga gipapuyot na lang ni Unyot diya sa bahay, kay naluoy lagis Unyot. Oy, asa man day kaliwatan ba niya? Ay, nawas ako mangutana nang, ambot ka ha. Napatring! Oy. Sira akong sampo na katong Head and Soldier. Ay, saba ka de. Oy, naniguwang ka na lang gamit ng shampoo ha. Huwag yapong kakailag unsa ng shampoo ha. Head and shoulder lang gihap, soldier. Pataka ka man nagtabi di ha. Ay, nang patring, iyan ang gituyo. Kay basta mo gamit ko na siya ng shampoo ha. Mainom doon siya sa iyang bana nga namatay. Usa man to kasundaw, soldier. Ay, maupa Ay, pasado lang ko ninyo, God. Saan nga nabiyuda naman ko. Maudsa ka ba yun? Nabiyuda ko. Tama ka na ba yun, oy? Sige na nang. Ay, ako pa ni mo, no? Nabiyuda na magkahaka. Naigapuyos ilang gayang ay, kumpare ko nun ng Unyot. Ay, nga naman nang. Basta ganahan ka. Bitaw yuts, ato sa bayuts. Gwapo to. Gwapo, uy. Ato ada yun bayot, kay basig maunhan kaslain. Dong, asa na si Paribalog? Oh, nanghirap itong blakaw ko no siya kadiat. Mo ba? Unya unsa man dito siya mo balik? Wa kasi tumingong balik siya. Uy, kasayang, uy. Oh, nga naman. Ay, ang bayot ba nga si Akang? Ang ano sa kang? Sa gisulti ni mo na ako nga si Paribalog wa na asawa. Biyudo na, di ba? Oo. Ako da siyang itupo ni Akang bayot kay may nalang pa buhion siyang Akang. Balik ka to. Ambot lang ka. Oh, ang sulting balik siya. Kasayang sad uy. Bitaw sayang yung kayo. Ngayon saod nga. May ano to magkasinabot unta to silang duha. Ay nay naara ay. Kanang bayot ay. Iya unta ila-ilahon si Paribalog unta mo na ni anhi. Baya. Yots, kadiyot sa ako sang kadiyot sa yots. Dong kana ugon sa nako kadiyot ha. Sige. Ayaw lang siya pala ha. Basta hindi na inunto mo balik. Makupermiso ka na. Ay di lagi. Oh, asa naman kayang? Na malasa gid ni muyot. Nilakaw nga way karong panangit umubalik pa ba siya o dili na. Wa naman diri, nakalakaw naman. Kasayang. Sige lang, oy, og mobalik ka ito din ni. Di na ko palakton ha. Chatan ta dayon ka. Basta kayang ha. Siguro ang taon ha. Kay basi na lang ba? Basin unsa oy? Basig maminyo na ko. Unsa? Oy, pre!
Pre! Pre. Abi na kung di na ka mo balik, pre, balog na. Di mahimo pre. Wa man ko'y kaulian pre. Mao lagi. Ang balaka taon ko nimo kay wa kay kaulian. Kay ikaw, pre, gihunahuna na ko taong asa na ka. Sus, salamat taon kay pre. Oy, Hakaw sa diri, ikaw to! Bakal sa! apakals. Day. Kuwan, Abi na ko, di na mabalag si pare balong. mao lagi. Mao tanay ko isulti nimo. Wa na magyud kay kapuyan, pre, balog no? No? Di ba? Sige na lang, oy, kung mauna, din na lang ka. Ay, nalaglakaw. Bitaw, pre. Okay naman kay may pre. Okay naman kini ako sa taon. Hadi nila ka. Kami libala ni muskaon kay luoy taon kay kagwa kay trabaho niya wa kay kaon, di ba? Sus, salamat kay inyo pre. Salamat gud kayo ninyo pre. Gipapuyo na lang namo ni Unyot si Paribalog kay naluoy lagi mi. Unya, mahibong mi nga pirmi man na siyang mulakaw. Ug pangutanon sa kong bana, iko nang muingon nga moadto kuno siya sa iyang kaila kay mangita lagi kuno siya trabaho. Aw amo na lang sang gipasagdan. Unya, dong, kanas balog ba? Nga naman. Ha? Nakabantay ko anak niya nga murag mainampingon kay sa iyang mga lihok. Murag pag may gibantayan. Unya, mukalit na siya kinuktok. Murag matulala lagkalit. Sa din na sa on listen mo taon-taon. Kayong taon-taon. Iba, yung pait ka na yung sitwasyon ron. Aw hinuon sad. Basta, arin lang siya nakaon, day. Ang pananglit, wa ko din is trabaho. Ay lang sa taon, siya ka ng, ikaw lay bahala, ay siya pasag discount taon, ikaw lay bahala niya. Pasig mauwaw niya taon ba, ha? Sige, ako rin bahala anak dong. Day, yang, Dara ko din sa kusina dong. Oh. naman? day, as maribalog. Di raman to. Ano di ay? O, mga diri. Ana, nilakaw na sa tingali. Kaon naman ka to. Ambot lang, basta kay ako tong giagda ganina. Sige lang, pauli rator. Oh, asa ka di ay nga diha raman to. Ganina rin. Oy, Ay na nuktok ay basig siya na ron. manugtop yun siya So porbida. siya uy kung kinsa na. Day, may problema, day. Kinsa gipangita. Police sir. sir, may pangita kriminal o poser. Ha? Dili ba nagpuyo si Balong? Balog, sir? Yes, sir. Kaya nga naman sir. Usan nas pinangita sa balaod kinatawana. O kinaman siya din yung puyo sa inyo. Posible nga kaoban mo sa mga lakaw. Ha? Kau ba? Grupo ni sila nga among gipangita o ikunsa man mo ni Balog na ituod. Ako, sir. Kanang kupari, may. So klaro na kayo nga kaoban mo niya sa iyang mga lakaw. Kauban ko taon ka, ko taon. Kuyog na lang naman presento sa ha? Uy. Para matubag ninyo ang mga patao na sa bahin mo sa investigation. Sabi sa taon na ako. Kuyog na lang mo. Ano taon na? Kinsa na dong? Ano? Day, ila ko na kundak mo, day. Ha? Ano ko usabay sa ani mo? Kuyog na lang mo presento, ma'am, sir. Kuyog na lang mo kay Basi. Kauban mo sa trabaho kalihukan na ni Balog. Kinuo ko. Ngalo ko ni dong. Mao na mong problema ron kay naapil na hinuon mi aning kalakiha nga wa man taon mi kahibaw unsa nis balog. Ang amo nga mitabang raman mi kay naluoy mi. Nya di man mi nila tuhuan. Ila man mi pasanginlan nga kauban mi sa grupo ni Balog. Mas man tayo among buhaton ani. Oy, unsa man og kumapasiltihon. Gayang. Good morning, Lord. Salamat kay Lord. Salamat, Mama Mary. Salamat. Sa mga bumiyos tulido ni April Ray po nga si ug labi na gyud ni si Ikaw sana ni mo. Dong, si April Ray. kumagwangan. Ag- Og si Kwan Tupir Labaho sa Nas Bombero. Salamat kanyo. Salamat. Sa tanang mga tindira po sa Alrich and Alrich Big Shop ni Sir Alan o ni Ma'am Rachel Labuton ni Parito Per diha. Kumusta ka mong tanan diha? Sa basta nga kanang waipan nga bahaw kay ang pan makatagbaw waipan nga bahaw sa Alrich and Alrich Big Shop. Salamatan po nako si Pari Dudong pod, Kevin John Pintado. Kumusta ka diha Pari Dudong? Kamo si Sir Ted sa temple dong Sir Ted. Oy. Salamat kayo ninyong tanan.
Ted Aying, si Sir Ted Aying, kumusta mo diha sa Bohol? O ni Father Agi, ni Father Rome, ni Father Atoy, kumusta ka diha? Father Rene, Father Atoy, o ni Father Agi, kumusta mo tanan diha? Usa to ang mga suod ng mga pari, si Father Joshua Kadon, Father Dondon Barok, Father Tami Ugpo, sa tanan na itong mga amigong pari, Father Andy Satura, Father June Parajang, o si Father Ray Umambalen, Father Andy, si Parido ada Satura o katuusa Father Randy Figuracion. Salamat ka diha ninyong tanan taon sa tanan na itong mga suod nga mga pari, labi na gyud si Father Lucas Sinok nga kanunay mamati na to. Good morning nimo diha, Father. Tigjijen? Magpasalamat ako ya Alan sa mga mama nga perming ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Mugom-ugom sa Diamond Yema o Biyema Special. Mupalit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit dayon mo ha. Thank you kayo mga bata. Inom gyud tag Don Pepe Tablia kada buntag yun na mga usa ka oras gikan sa atong pagbata padung ta eskwelahan inom na itana kay nindot kay na para sa atong tiyan nindot kay ato bation sa atong padlawas kung makainom ta og Don Pepe Tablia. Happy gyud kay kasama sa ka-happy sa Happy Mart walo na kulong tabunok ug magtan kun mo ato ka kay happy gyud ka kay barato kayo ang palaliton duna pay duna sa ras kilid sa Happy Mart baktan og kitang mga dagko ang ato ang balita bisyata no do natay kalipay ang ato ang isumsum kani ato ang Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Fish Cracker mao na nindot kayo ugom sa tag OBM special og Diamond Gem special kay mao na lami kay natong ugom sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siya Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni Moria Kap sa tanan sila Lando dong Lado kumusta mo diha dong ato anong 20 taon igagaw na nato igsuon ng Roger katulong akong suod kay ng amigo po taon diha sa tanan nato mga suod diha sa ulap kumusta ka butanan ug sa tanan mga tao ni Vice Mayor Choi Asdar Ricky Asdar Ryan Kanki Ma'am Casmer Araw good morning ninyong tanan sa tanan mga tao ni Kuya Nick Pipito Dudong GR Pipito ug ni Ma'am Shin sa Bromwich Bay it's good morning natong tanan o niya Ate Bres. Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Og said pa niyawan herbal capsule. Said pa niyawan herbal capsule with garlic. Said pa niyawan herbal capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ingon man ka ng bukol-bukol nato sa itong lawas. Ato nang imnanog said pa niyawan herbal capsule kada adlaw. Katuluso sa kadaw inom. Sa buntag, ura ka magkaw sa imong pamahaw, inamdaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto ni mo maugyapon, usagyapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Mausap gihapon sa imo unyang pagpanihapon, inom na pudaan, ug usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Og alang yato na problema aning kidney o UTI ayaw na makabalaka. Tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kaupat sa usa ka adlaw. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Ay! Sorry, Ate Pres. O sa tanan po natong mga kaigsunan nga migamit sa ato ang the best king haplas sa Visayas ug Mindanao. Ang ato haplas nga nindot kayo ang number 1 haplas ang Sedlinamit Oil nga tinuod mo agtag sa atong paduot, pamaol, padakit sa kalawasan, barikos bens, katul-katul, kuto sa batan. Ilikay pagyunta sa dinggi kon mga haplas ta sa ato ang Sedlinamit Oil nga
Anara mapalit sa butika, di ba, Dwayne? Tinuna, sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pa Panyawan Herbal, nga makita tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukirin nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang, kay hatod pa sa inyo, ha? Bam? Good morning! Tugutit ang mga musa sa ito, amigo mga kaparian. Reverend Father Kent Gallo, diya sa Luginsan. Reverend Eugene, diya sa Midilien. Reverend Father Clyde sa Litrero, diya sa Perpetual Succor. Salamat sa pagsunod sa itong tuluman, Padre. Reverend Father Red Rosales, Colonia, Tuburan. Reverend Father Renren Sinining, diya sa Asturias. Monsignor Alfredo Jr., Romanelius Jr., diya sa Curaparuco sa Oslo. Monsignor Tito Mendez, diya sa Tumalog, Oslo. And Reverend Father Glad, kaubandihan ni Monsignor. Reverend Nax Nakila sa Sagbayan, Bohol. Kumusta ka mo? O gingon man, kumusta ang ato mga sakop sa Holy Face of Jesus dito sa Oslo? Mrs. Leonarda Estinor, Mr. Florencio Estinor, Sister Carmen Ignacio, Sister Carmen Romero, and Sister Macaria Castroverde. O lain lang sunod ka na ito tiga RTC judge sa Regional Trial Court, Oslo, Ma'am Rose Idem. Good morning. Ang ilang mga stamp na gamit na sa ato ang said Celebrity Kotik Beauty Soap. Alang sa ilang pagpangaligo, ilabi na di atong conscious kayo sa mga skincare, alang sa ilang mga beauty products, said Celebrity Kotik Beauty Soap. Magpabili na kitang batanon. Kutis Artista, Kutis Porcelana. Said Celebrity Kotik Beauty Soap. Ano na ba itom sa mong pangapanit? Alabi na napit sa naong sa Celebrity Kotik Beauty Soap. O thank you kayo, Ma'am Pamela Ledesma, Roosevelt Pharmacy sa Oslo. Ang atong mga products, ang gi-endorse ni Ate Pres o ni Gulyat, nagbundog, naglinya diya ang mga sudlanan diya sa iyang istante. Thank you! Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, patalawa lang ang original nga ilahanan. Said Marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam. Unya, sa tanan po na itong mga kaigsunan, salamat yung kayo nyo, kitang tanan, na siya, naibaw kita nga kining toxin, mauni mo daot sa atong blood cells, grabe kay ni. Kay mao mo ni, importante kay ni, kay mao mo ni tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atuang kalawasan. Hindi ka daot ani, mulap, atong blood cells, daoton sa toxin, bustiki, mulapot atong dugo, mao na nga, daghan kitang sakit nga, muabot sa atuang kalawasan, ang atuang sakit, ang number 1 yun, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, sisto guban pa nato balatian mo na kinahanglan gyud kami inom og G-Detox. Ay, simple man kay atong pag-inom sa G-Detox. Usa ra gyud ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Mura na to maintenance, pero doon na kay balatian, katuloy yung kainom. Buntag udto hapon, usa ka oras sa di pa kamukaon, pero mainom yung kag 8 to sa 12 ka basong tubig, matag adlaw yun na. Busa kung gusto kang bawagtang ka ng mga toxin nga grabe kay mo daot sa kalawasan. O garon lig-on yung kayo nga tong vital organs, inom yung matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Kay number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Inday Gayang. Gayang. Kani si Inday Gayang, Ate Pres, doon na sila gipabuhi sa ilaha taon. Doon na sila gibuhi sa ilaha. Karon ang nahitabo, Ate Pres, wa sila kay bao nga. Kay ding iyang kumpare lagi sa balong. Namatay asawa, mao to nga, napuyo, gipapuyo lang sa siyang bana nga si Unyot. Ang problema, Ate Pres, kay doon na day illegal nga kaliukan sila. Si Balong. Na dakpan, naibawas mga polis, giadto ilang panimay. Gisung sila dito, giadto dito, burgirid sila, Ate Pres. Si Unyot taon, dakpon sa mga polis, kay basin kunog, kay bawag unsay mga kaliukan ni Balong. Nya, apil siya sa kaliukan, naangin taon siya. Mauni nga, unsaon, kuno taon niya nga, naamong man akong bana taon nga man taon ni kaybaw unsay kalik wa say kaybaw unsay kalihukan ni balog
ang amo nga nitabang raman taon may naluoy man sila ati pres mao na nga wa sila magtuo nga inaana di ay ilang gipasangila na kumbana nga apil sa grupo ni Balog so may itong buhaton ni paliw tambagi ko niyo gayam Mao na itong mga anam siya kawa. Ngano day, unsa day buhat ni... tulis og kuan ati pres tulis o nya drug lord pag yun anya pusher pag yun Sir, Ah, raon siya. Yang bawa lang kalit mo itong di... binu kuyaw bitaw. Kuyaw nga maapil. oh Ma-imbestigar gid ka. kuyugil na dito dong nyot ana na lang gyud Saya, ako hindi mo may mapil. ana lang gyud dong wa mi apil taon na ako kami ana naluoy ra mi ana niya amo nang gipakaon-kaon diri sa mua kasabot mo ng mga pulis ang mutugan kadong mailan ko na sa imo naong sa ikuhon ra kas pulis nga tinuod ba na imong gisulti kay mayo sa mga psychologist ang mga pulis pod mayo yung psychology mao na nga sos may bawaan ra na dong, di ka madaot na dong, unyot. Masulti lagi kas tinood. Tinuod, ipakaon pa na inyo yan. Apil pa mo lang. Pero tinuod na. Ano ang paambit Goliath? Sige pa. Panultihon 12, versikulo 28. Ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan dalan paingon sa kamatayon. So kani siya sa Balog. Sa Balog, ang iyang kupare. Oh, ang ilang amigo wa mo gud sa mo storya pan mo karon kanang inubitong sinultian nga niresulta na kung unsa ang magkalihukan. Apan sa gingon ni Goliath kun maapil ka mo ayo ka mo kabalaka kay og di gyud sila mo tuo na may record sa barangay lang daan wala man may record wala man may record unya pananglitan og mo insister gyud sila nga muna apil mo sa mong kalihukan pangayo mo lie detector test o gusto gyud sila di ba ana mailan man tinuod ba di ba Dentist, ay. oh ha dili man lie detector test mao na importante ang lie detector may bawaan mo yun ka og tinubang konsabo sila di ba mailahan man na no maayo kabalaka unya budang oblatas mga pag-ampo kay og matop ng Ginoong Hesus ako man ang dalan ang kamatauran ug ang kinabuhi pagkahuman kanang na ang unsay nga niong katong gingon po ng Ginoong Hesus nga imo kabalaka kay dadon mo sa mga hukmanan dadon mo sa mga husgado ang Holy Spirit mao na imo tingog sa inyong isulti dili na ang inyo no so ampo lang gyud ta aron sa ingon mahilot pud ka ng inyong amigo nga si Balog kung sa inyong kalihukan at least maluwas pud siya siyang mga daotang binuhatan mga illegal nga binuhatan kung naaman galing kay wa man mo mahibaw kung sa gyud inyo man lang nagipaliyon kay kailaman ninyo no ako hinuon Goliath sa akong pakigkonsabo sa mga ingon anang mga ingnon ta unsa tawag ni Goliath buluyagon sa katilingban ganahan kay ko Pedro ani amos Goliath makatestimonya man ganahan kay ko og mga dunay mga bisyo kana mga drug dependence kana mga manuyupay ganahan kay ko na nila kay ngano dili nila ko mention kinsay nga ha kadtong ako gipalan ni Goliath nga mo na akong boyfriend naingon si Goliath patakal pangong Bambina gingnan gyud sa akong boyfriend nga tinuod niya si Goliath kay di pas Bambina di ko mahimong tao kay pila kasimbahan ng gisudlan ni Bambina nang kuras Goliath makatestigo kay ganahan mo ko manguyab kay ni Pedro ako tang uyabon wa man si bisyo tarong man siya ang ihaan kan ra mo yung bisyo kana mag mga size mo iya Kung ako ang puzzle, tihan.